Kasamtang gipahigayon karon ang inaugurasyon sa napili mga opisyal sa lalawigan Sugbo. Atong sayran ang labing uwahing sitwasyon pinaagi sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes lan, pipila ka adlaw sa di pa hingpit sila nga moasumer sa katungdanan human mapili sa miaging pinili nagkatapok dinhi sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Sugbo ang mga elected officials sa lalawigan alang sa ilang oath-taking ceremonies. Pasado las 3 karong hapon lan gisugdan ang kalihukan pinaagi sa Santos nga misa nga gipahigayon sa lobby sa hotel. Gipanguluhan kini ni Monsignor Roberto Boy Alesna ang maong Santos nga misa nga gitambungan sa mga elected officials, pinanguluhan ni re-elected Governor Gwendolyn Garcia, mga kongresista, mga provincial board members, mga mayor o mga ubang local officials sa tanan nga mga component cities o municipalities sa lalawigan sa Sugbo. Sa iyang wali, gipahinumduman ni Monsignor Alesna ang mga opisyales nga padayon muhalad sa ilang kaugalingon sa pagpanerbisyo sa katawhan tungod kay mao man kini ang rason nga sila ang napili sa miaging eleksyon aron nga makapanerbisyo sa konstituente sa mga labing nanginahanglan. Ubay-ubay ang mitambong dinhi sa Marco Polo Hotel alang sa oath-taking ceremony kundi napuno og gyud ang venue sa gipahigayon nga Santos nga misa kaganiha. Mga usa ka oras lang milanat ang Santos nga misa lan og milahos ang mga partisipante dinhi sa ilang grand ballroom sa ikaduhang andana alang sa formal gyud nga oath-taking ceremony. Hangtod ni mga orasan nagpaabot patalan sa formal nga pagsugod ni ining maong programa. Wala pagali kasud diri mismo sa ballroom si Governor Garcia uban ang mga dinapit nili. Doon na yung mga pipila ka mga national figures nga mitambong sa kalihukan karong mga orasa ni adiri si Senator-elect Mark Villar, Senator Sherwin Gatchalian o pipila sa makanhi Cabinet Secretaries Attorney Harry Roque o si Attorney Salvador Panelo. Giimbitar sablan ning maong kalihukan si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ingon man si Vice President-elect Sara Duterte og gipaabot ang ilang pagtambong ni dinhi ning maong kalihukan. Doon na ko ni mga inisyal nga mga kumpirmasyon sa pagtambong nini duha sa umaabot nga labing dakong opisyal dinhi sa nasod. Wala pa nagsugod ang programa nining mga orasa pa napuno na ang venue nining mga orasa. Mao kanang latest gikan dinhi sa Marco Polo Hotel lan. Daghang salamat Nico Serino.